Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yung boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may galang nga Miyerkules, pitsa 21 na. Buwan sa Enero tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong butaga mga higala. Dulan sa 200 sa ka mga cellphones ang nabawi sa kapulisan. Gikan sa gituoang bagsakanan sa kinawat nga mga cellphones sa may Dan Leon Kilat sa may Barangay Pahina Sentral. Straight to the point. Na ay mga babaratong cellphone diha kay mga kinawat la di ay. Nanlan pa may galag bagsakanat. Ang mga kinawat nga cellphones adto baligya na kana pong tigpalit og cellphones may nang apilon og kiha. Kay supak manas balaod na mamalit ka mahigalag mga kinawat nga butang. Straight to the point. Kay way mamalit ano ang kinawat nga butang, di na po na ma-encourage og pangawat na mga kawatan. O karon, sa ilang pagpangawat na trace man mga higala, kanago mga iPhones ug imong kawaton, kanang mga uban pa nga mga Androids nga mga cellphones mga higala, nanay mga apps din ha nga malagmit matrace ang nangawat. Straight to the point. Matrace asa nalapit kanang moong cellphone. So karon na trace may higala dira dapit sa may Leon Kilat. Muna nakuha mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahay na ilhana nginahan nga mo'y nagbilin sa usa ka bag-ong gipanganak nga batang babae nga gisulod og ikubag o gibutang kini kilid sa kalsada. Straight to the point. Nagato sa nagpagtagad ng butagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang pipila ka mga sakop sa Las Piñas City Contingent nga ni apil sa sinulog sa nakagika na kagabi paingon sa kauluhan. Samtang ang uban kanila karong Domingo pa mugikan. Straight to the Kini point. human nag-viral ang post sa usa nila kasakop nga wa na sila'y budget. Straight to the point. Ha? Og naglisod na sila papauli kay hotdog budget. Straight to the point. Apan human nag-viral ang post, gitabangan sila sa ilang LGO aron makauli balik ngadto sa kauluhan. Straight to the Ang point. pangutana ining dako may gala og ni reach out mas ladayon sa ilang LGO ngano nakuha mas budget nga doon na may budget unta ng LGO. So mo na dakong pangutana. Or ilan nang gipaabot sa ilang LGO wa sa tagda ato nagpost na hino. Sa dihan nagpost, nag-viral mga higala, nawawa ng LGO, na napasagdan man ninyo inyong mga delegates nga di adere. O karon gitabangan na sila matod pa. Straight to the Kata ni point. pagtagad karon nga buntaga, naning ato pagbanuban karon sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Usa day ka private contractor matod pa, ang nagpadala anak nga contingent day kasama nga indekin. Pero ang LGO maoy nitabang nila aron makauli sila sa Las Piñas. Straight to the point. Pero nagdamang og nga Las Piñas. Og inana mga higalang sitwasyon na medyo na uwawan gyapon ang Las Piñas. Pero siya ro naman sad og pagsugod pa lang daan, ipasagdan na nila na. Namoy ni ari mga sukitig paminaw. Unya ang gida nga pangan Las Piñas man. O panalitag ni daog ang sisikat ang Las Piñas. Unya kay nagka-problema man ato ning tagag pagtagad mahigala. Sa atong pagbanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Okay, hasta pod ang Muntinlupa City na hotdan sa day kuno pagkaon, Kana mo ari mga higala di ilalim po ng mga contingents ato mga nagbisita Sugbo kay siyempre ang ilang budget sa kaon ug uban pa importante masada mga sukit paminaw. Straight to the point. Kanang pagtagad do butagas sa baduhan usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi Senador Bong Revilla na priso na karon sa Quezon City Jail o nagpasabot nga why special treatment mahigala matod pa
ni John Vic Remulla ang DILG Secretary usab nga way ihatag nga special treatment alang sa senador. Straight to the point. Ato karon may gala na priso si Bong Revilla gumikan sa kalambigitan ni sa flood control project. Straight to the Samtang si DPWH Secretary Vince Dizon wa makapugong pagtawag ni Curly Diskaya og bagagnaw. Straight to the Kini human si Diskaya ni Hulagway nga sama ra sila og gikawatan. Dihang gisugyot ngadto kanila ang pag-uli sa kwarta ngadto sa gobyerno aron makapaubos sa Witness Protection Program sa Department of Justice. Straight to the point. Nakatasan ning pagtagad Robotagas sa patuman mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. ingon man ang atong paghisgot sa labot sa impeachment case nga gipasaka na batok ni BBM Straight to the point. ngadtong adlawng Lunes. Ang pangutana ini tinuod gyud ni nga gipasaka ang kasong impeachment. Tinuod gyud ka ning impeachment or ate crack. Mura man sa ni makakanta mga mahigalag pero ate crack. Maparihan ni mahigalas panahon ni Gloria nga pasaka ang impeachment every year. Aron lang yun mahigala pag igo technicality nga once na naipasakang usa ka impeachment, di na magkapasakang lain. Sa pasakaan mahigala diya karon ang pangutana og tinuod ba na di ba? Or gituyo pagpasakag impeachment pero defective ang impeachment, awa na di na mapasaka ang kaso. Ang paabot na sa kag another 1 year. Straight to the point. Ning abot og 1 year, pasakaan na po og depektuso nga impeachment. Muna ang dakong pangutana unsa man ning impeachment case gipasaka batok ni BBM. Tinuod gyud ni or ate crack? Or pagpangandam ni nga kuno ay pasaka ang kasos BBM kay pasakaan na pud lag kaso si VP Sara karong nga umaabot sunod buwan. Straight to the Kaya point. maabot na ang 1 year mga higala aron nga dili kuno hay ngilad kay paminaon. Doon na kuno impeachment case si BBM, doon na po impeachment case si Sara. Ang pangutana na nako og maingon nga ang impeachment case ni BBM kuan man insufficient in form and substance. Oy, ang kang Sara may naa. Kiniguban pang mga isutana niyo mabati exclusive over DYHP Arimen Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM.